legit kayo si Katabang Real, maayong tao. Dako kay siya tabang para sa tua, and God bless and more power niya, more like, comment and share para makadaog po din. Okay sir, thank you sir, congratulations. Nata diri karon sa lugar sa winner sa ato ang raffle. Oo, ato na to ang iyahang daog nga bugas, ang jasmine rice nga 160. Okay, so tawagan nato para makontak para makuha niya. Okay na yang daog nga bugas. Oh, hello sir, may hapon. Ay, may hapon sir. Oo sir, ikaw tong, ako tong kuan si Katabang Real. Yes, sir. Oo sir. Asa imong lugar sir? Na diri sa Fatima, di ba? Oo, na ako diri sa gym sir. Diri mismo sa kuan, sa gym. Sige sir, mag-out pa sir. Sige sir, paabot. Sa unahan gamay? Gamay lang, gamay. Oo. Sige sir, mabanti ko gamay. Kawayon ka sir. Sige sir, mabanti ko gamay. Hello sir, ikaw si Sir Ramil sir? Oo, ako si Katabang Real. Asa yung balay sir? Dire? Oo, sige sir. Uban mo ni ma'am. Hi ma'am, rice winner mo na to ni. Dala na ako yung daog. Kani ba itong naglasa? Dili, nagalasa last time. Yang anak. Wala man sir, ako anak. Ang nagalasa? Katong last time? Siya itong nagalasa yapon. Sige sir. Say, kung sa mata mo sir? Say, diferensya. Kaning kuan mo go, kaning nakoy giratotonos niya. Dati na ginapugog stroke. Na-experience lang stroke. Imong misis, asa po? Nadia, si ma'am. Ay, ano lang kakawa? Ikan Victoril, nangyad to. Sige, nagkatod lang po ko si mong bugas. At least man lang nag-meet, kita tayo in person. Yan sir, ako nang ihatag yung mga bugas. Kasi magkalasan eh. Ikaw lang? Ako saman. Sige. Surtihan, no? Lagi sir. Oo. Nag-una nangingon si ma'am ko, naa sir. Una nag-comment nga naa. Sige sir, unsa mo i-kunin mo sir? Kasagis na lang. Kasi kasagis na lang parang uban po daog po sila. Kining sa kasulti nimo po. Ang akong kasulti is legit kayo si Katabang Real, maayong tao. Dako kay siya tabang para sa tua, and God bless and more power niya, more like, comment and share para makadaog po din. Okay sir, thank you sir, congratulations. Sige sir, sige. Sige sir. Sige dong, elsahan na. Sige ha? Unsa man na? Pamirendahon ko nimo? Oo. Oy. Mura magganang kuan. Mura magswerte nga naganhi ko dire. Sige. Salamat. Ingon sa nimo ni. Ay mo ni anak. Ganing anak. Ay mo na anak. Pag umangko nimo ni sir. Ay mo ba? Sige. Dito sir. Yes sir. Ada atong gamay nga sa karon nga panahon ako nagdadala sa akong sakyanan sir kay kabalo naman ka. Angal yun ka. Sa karon nga kuan lisod kaayo. Magpa kuan ka magpa. So mas tipid yun ang kuan mga experience ninyo ha, finally. Ako kuan. Ano mo sa B1? Tong dili. Mura siya dingan ni sir pero unsa nga unit? Unsa nga unit? Motorstar. Motorstar. Atong ER150N kita ka to. Big bike yapon. Mura gyapon kaning kuan bro. Scooter yapon. Oo. Mo ba? Ako niya ginan ko, apil ko kay sir. Sige ko mo invite. I-share lang ka, mag-comment. Daghan na diri, daghan na ka. Tingnan lang sila. Bahala sila Ako budi. nag-iingnan, Sa kuy gago gabi. Nagsigot na sa mga diyan mi ginamerk ni. Oo. Ya naputol ko kadali kay uli mi ni sa siya tayo na mo tong may gali nakabantay si ma'am. Gitawag ka siguro niya. naputol ko. Ipag-aong ko ni Ma'am Oguan, ipais-na ko nila ni sir. Salamat kayo mga rice winner nato ni si Ma'am po sa punika rice winner. To first name kanimo ma'am? Jocelyn. Ma'am Jocelyn Ituhat. Oo, isa nato ni ka rice winner. So nalipay ko. Naka-snack pa yung go diri sa kuan. Diri sa Fatima, sa Bahada. Gracia Heights. So Gracia Heights ni. Di ba sir? So lami kayo ang snack.
Salamat kayo. Sige. Dagana po diri. Nag-asa ka, sir? Surigao, sir. Siligaw. Surigao, Barubo. Familiar. Kamayo dia, sir, mga Kamayo. Kamayo. Akong tribo, Kamayo. Hain ka pasingod. Hain ka pasingod. Sino yung ngaran mo? Ya, sir, di ko magdugay, sir. Thank you kayo. Sir.